Boss, atan og diha ba iyang isda ganina? Oo. Puro kita. Puro gitaw mo tong ipin. Mga play na pod. Di ray baon yung bataag na abay isda ugwa. Adlaw na nung guni ni gikan. Okay, buntag naman gud. Si Basin ani ras mano mo pahinay pat budunggo na. ambot si Bert tunga pahinayak jud og ko nanay ang sakayan oh. Mo na pahinayak kay og buntagan na mag-uwan. Unjag mulad pa si niya mo trabaho mamanday wa na late na. Wa zero si Bert na iyang sakayan ana anod pa jud na jo. Sakayan ni ka? Oh, dito na napunita atong adto to ah. Punduhe. Kipunduhan ko no pero ni kuan ba last star. Na majuga ni ato kay hunasan na itong unahang jutay. Iniungot. Ni kuan ra ni barar adto to ah kog huy Ginoo. Kasi man nakakita. Si papar po niya paggawa sa kadlawon. Sus kining mananagat mura po gaoman no. Pero binta Diyos panagat kay adlaw-adlaw. Mi dai cellphone ni Gina dai. Unsay nga to? Upo. Cellphone ni Gina gi-release mo sa mahon gahapon. Ah, o, Ina nga ikaw ra dai kay ikaw mo gikuala na lahi mo nang pasa-pasa. upo. Apa imo binuan? Ano pa ba buwan? Luoy na puto ilang cellphone ay. Adlaw naman tayo na nigikan. Tapos layo oh. Nagaparurot na. Wala ipiktuhi gasolina, Jo. Jo. Wala ipiktuhi gasolina kay perme parurot ko. Tagpila litro na ron? Pila 80? Sugod mi pamalangre mura 15 pa may 15 G, 9 pa may kuan litro. Karo 80 hoy Ginoo. Dati nang subid day. Murag dang panubid ni. Hapit si madam. Ha? Wasa ko di trabaho ron. Dito day ka? Kaya murag matoy sa kapilaran siguro. Ah, maadyo ra. Siguro sa mga may kwarta mo kon. Oh, dito na day ka? Ha? Dito na day ka? Nara mo kukuha na. Iba kaya na kayo mangita ginaganaho basta buntag. Kuya mo na niya, musuro na kasilas, nag-abto, nag-abre, anak, ano na bilin. Ugma na ko no, nawag na siya. Alangani man kagupod ron adlaw trabahoon. Ang isang kuan, isang nahunahon ako ng gabi, inigukab atong maren, aw atong arkuba, dito na tao din magukab. Ah, maadyo pa. Kay nakapila ra pud to, abog abtan batong 2 ka oras tong Trabahoon? oh, pila rin paglangkat ato. Lipa ka Oo, ga.
Ay na, gahapon gani kaya malikod-lingkod naman gani. Sa pa trabaho o minyo man lang. Kana ra gud inay ko lang na. Ano sa to mi mo makauli. Na buot gani mi mauli, gilas 3 pa makauli na ko. Wa ba'y mga mata ni tanaw? Bahala po sila tagiya. Kaingon. Sabi ko ba namin labot ano manilig oy. Duha ka buok na ilang mid ana. Maan. Kita mana may bagus lamo tangawaran ng dunggan. Pilit na kundra. Tawag mo dai. Nino naman. At Largo! Kapauso man ni mga bataa og flag. Disa man ni manguhag flag nga kasagaran pista na may flag. Banderitas. Nawa, nagtibang ron, no? Kailan nagtibang, Jo? Ha? Tibang bang lapan, murag. Ug dili pa itom, murag bilong-bilong. May numdong ko nila sa una ng ulita pa si ay Alvin. Sus na ay tag 30 kilos, 20 kilos. Laod maguguna na, Jo. Sa isang semana, kausar ako, Ay, ija, unom adlaw, ako usara. Na, kay Domingo man akong adlaw. ano ba sisiyo si kunta ug makalamat. Alit na hanaw. Sila kay ginatalaw mag-uwan doy. Di lahi ng tamban jud tingali ay. Lahi ng mangsing nga inaysan nga deliver. Paon, Bert, bulinaw? Murag di may nanawag doy. Kaya kog nikuha ka. Ano ko tumawas ng 140 kilo? Ana wa pa siguro 160. Oh. 48 kilo. 140? Ito Kilo? ka? Deha to ani resort. Bulin kita bulinawa. Wa lagi siya mokuha kay jamu may kuan.